Mamahaw tanin sa mga kagahi. Diya may gilutos man ang hilin nga snack man kuno ni para anjang mudto. Tila ra ko isang buok. Alas 7 nas buntag. Dugay na po ko nakabakod. Dugay na po nakatuwa gabi. Nakawalakaw ko dares ang gawas. Ag si Undoy maghakot ni si Just Kahoy. Mao ni gamang pinalit gabi. Wa man ni mahaw askay. Mao man tong gikagabian nami kaadyo. Taligsik pod gabi. Mao na ni porma mga kagay sa 13 pesos nga butek. Pagka high school na hay nga ni kadak akay tag 5 ra to. Pila na lagi pod katuig ning agi. Lami magud pud ilang kahoy kay kusog maniga. Mao man ni palitan ng Undoy. Di ba pod dali magbugha. Mo nang wa na jay barato ron lagi. Mga mori-mori na laman roy barato. Napo man ikabutak amang gipalit bali 130 ni. Ako na lamay magsirada ari. Ikabag-o din tao glaki. Di ako sakdanan mga kagahi kay ka voice over ko sa vlog. Ja sabam ko sila to basta pamahaw ka na grabing sa bag na nga mga lamisa mananing ko kator ko sakdanan mag voice over ja dampos undo dari ga adjo pero to napigi kuri-kuri dito sa lujo ako dari ga voice over lamang ko jag export na gani ko expert na ko ganahan ko na ning cellphone nga natag sang maninay Huawei si nga P30 Pro ganahan ko kay smooth bitaw gamiton pero mahalon lagi po ning cellphone na itub-tub na nagang ko kay grabe ngil ara kay naman sa lagi tagaks kamuti da arang mansaha ja wag yapon mawasag diram no po kita limonsito mura man yang panangtang sa una kana bitong mga muti mi inja magkamansa-mansa grabe buling kamuti makamansas kamut jud da uwa ba ja pud mag suri-suri nga na jarang bulingas ang kamut pero nawawa ba ja pud ang giadyo kuskus pero naag yapon madyo pagga-gloves lagi ko dakang pagmahay. Hi guys, good morning. Good morning. Hi guys, good morning. Mag-adyo sa kanan. Na pwede na napanggi adyo-adyo guba Christian ka adyo. Mag-cover na de. Likod. Pamahaw sa ka. Ako. Wala migsudan manok. Mamlig manok. Wala migsudan. Di ba May manok? buwad? Unang manok. May buwad. Akat mo lami. Ta. Adik ko, darak ko busog. Kaunan na to ka kaya tang tangon na niya. Taligsik na pud mga kagahi, gigihan naman ko sang bana, pauli na ko. Uli na naman pud ta kay aron mo. Uli na bitaw pud ko. Kaya ni taligsik na basig mo kusog. Madya pag mga manok okay way mga problema, aglang problema ra gadyo dani ilang matuktok. Pero tao doble-doble problema aside sa pagkaon daghan pa yung mga problema. Gaba gyapon dari mga kagahi kay sige uwan. Ganahan kadyo ko sang sinina napalit na so kay ukay gap agtatak. Jarang kalami kadyo isuot kay arang kabugnawon. Dako pud hayahay kadyo sa pamati ganahan jud ganing mga sanina. Dami pasahero nakihits. Yan na misbay nga guba mga kagahi. Saka na pud ta. Ay sakita sa hala ka din namin nagbaha dani. Ano man eh? Nay naputod nga tubo dani, ara sayang ang tubig. Adyo lang magtuloy-tuloy na ning atang init karon mga kagaherong mabantot ning atang agianan daari. Yun doy nagkabagaod na pud sa mga gamit. Kanang naspuwa ta pirwir na. Ngara na pus bugoy kakitas dang amahan. Huwag. Nilakaw na sundoy guys kay kakaninon man si jag kanang atsara bitaw nga kapajas. Ja manguha to sa kapajas kay maghimo ko unjag atsara. Request man mukaon mo kuno jag atsara. Di maghimo ta. Dali ra man nakadyo pilar may pagbagda na. Nagdamo ko banggeran. Kuan ko gibingutan kog ilong kay giubo ko sipon. Mao nang ngaghangin istoryahan mar bitaw nateek. Bangged ta unja og kapajas. Siksi kadagateng bata. Ug mapuhon pag check up mga kagahi. So kulbaan ako. Share na si just ahang ubi ug mapuhon just si Janay mag-recommend na og asa ko magpa kuan na ni magpatan-aw dani ang liog. Sa ba ang bugoy oy? Ha? Di ka dyan maklaro sa camera pero in person maklaro. Nagsabas bugoy kay mo adyaw mo kuna sa sang ama. Gusto mo uban ba? Ang paniod to mga kagahi, adaghanan na pagluto. Dahil sa bang isda o dapay utan. Yun sa manina malignin. Ay, fishbowl ko na di ko na kay process kanirang utan. Okay na ko na o karing isda. Minuto ta ninyo.
Bugnaw naman.
Okay na mga kagahi, agato ang at Sara. Naikag ko, pwede ko nadaan eh. Kuno, rapod ako kabag tinagad ba? Tara, me. Tara. Sakto ng ibog, gani. Ayun, nakanakat na. Siyempre. Bitaw. Ay, lagi. Bilsan ni mo. Butang nga hurim-hurim, tanga kuan. Hurimus. Bitaw. Pwede ram siro kumutilaw, di gamay. Gamay ragod. Bitaw. Nagpilag bok. Alam ano? Ade na gamay at Sara. Grabe daghan na maday po ning kagwangan eh. Pero okay ra kadi mo mapanos mga kagahi, pwede mo ni tagu-taguan. Dami ni jakan nanog na kay sinugba, yan na ba? Pangkuan ba? Pang bawa sa umay ba? Ako mo tilaw ako kay ingin mo sila bawal lagi kuno ni kapajas. Hello mga kagahi, padong nami muli kay musimba meron Miyerkules man day na may service og Miyerkules, si undo nakailis na. Aga ko muli pa ko sa bahay kay to ang sanina. Diyan na po gikuhaan mga gamit nga ipanghatag na sa mga young people sa simbahan. Mga sanina na hanggang may ba? Di naman to na mapuslan. Kaya di naman masiguhan na lang may hatag nila. Kaya magamit pa to nila in taon. Pitbit ko sa ang tubig. Kaya di man mabuwag na. Kaya magsigog inom tubig. Kaya ag UTI. Harong maiwasan. Ganina mga kagahi. Naka-pajama ko. Diyan kay arang piutan na maghawak. Ning piut magkalit. Nanguha na raman kong ipok ni Undoy. Kay luag. Ang gihuwaman. Lamigan t-shirt na palit sa ukay-ukay. Superman. Sa Jumi mo uli karon sa family house karon makailis mi. Wa pa po koy mga hipuson dadto. Alas City pa man hinuon namong service. Padaan ang Undog at Sara kay kan-ana dito sa family house. Pero agaban gibilin dadto kay og muuli si dadto sa bayin gaba makahut-huot si Jaba. Magandang pa po ko sa mga papel. Kay og mapuhon mga kagahi na ako yung thyroid test. Sige kulbaan ako kaadyo. Hopefully okay rag tanan ang ta dinaran ni sang ubo. Ulba gud bud kaadyo kay isa na ramang kato. May bawaan na kung normal ba or di normal. Diya karon motobil midaan para ugma po dit tsunami. Nag-search man ko kinahanglan morning blood may kuhaon para sa test. Kaya mas accurate man siya og buntag. Dani hapit ra may the rest days daan. Maglibod-libod na magudmig mo agi pag merkado. Prito. Asa ba to na bangus ba? Na bangus. Ako diri may puwa na. Orang abot kilo. Sige raman. Wala ang gagmay. Di ko na ganahan. Kana lang mo puwa. 7 gram. 168 na rin. Ha? 168 gram. 7 grams na parang abot kilo. Abot na mi guys, ako na yung nagnaog. Dadod sa nang isda na to, karang mahinluan sud sa ref. Pero to pa may daghang isda sa bay. I-reserve ni ba, jang hotdog suwa. Di ka po ikaron guys, jami jogi kulbaan. Pero isalig na laman sa Ginoo lagi tanan. Pero bisan pag may tagatang gisalig tanan sa Ginoo kay muram gyud pagmukulbag atang daghan kay tawo ra man lagi ta. Naman tay gitawag og fear. Labi na guys ang kaso bitaw nga burus magud ko okay lang tagdi pa ko burus kay ako ra nag-eura ko sang bata ba. Pa. Mami rin ikaw mata pa. Ngita ko sanina dari guys ang isuot karon mo simba. Ako nakit-andare pero mag-ara mang inita gud ni nakasuway ko dani nagkadung singot ko daani. Pero lami ra banta pud ni kay luag. Magkaadyo kay pangsambot karon dari wa maplantsa. Ngita taglain mga kagay kanang komportable. Kini hinatag ra pud ning drisa. Lami ra pa pud ni pero murag di na masigog ang tijan daani. Alang lang kinis mga sexy. By the way mo ni ang giingin jung ang hipusonon. Aha naman ning gihipos actually pero gipanggubot na magud pangundoy. Mo ni ang mga adad karon kay ihatag na mo siyang people. Nakakita ra gud ko sinina pero gumog gihapon. Pero daan na laman ning bintaha kay komportable pud ko. Di bitaw pud maklaro garang gumog ka kay gabi imam pud. Ano oras iplansa-plansa. Pero tinuod lang maglisod sa kuplansa pag gawa may kabadyo. Ano ang ganahan sa mga dress guys kanang nabitaw bakos-bakos ba. Kung araras sa kakalab-kalab pwede nimo huktan. Si Undoy ang pahipuson datong mga sinina uy. Automatic man hinuna siya. Wa man ay problema gang suguon kay abtik man na. Dapat diha panis naging simana na maihatag sa wala man jud ka lugar. So karon nagazid garang maluag tong kwarto kay grabing piutan. Nung natama kagahi kay 6:40 na sa gabi. Alas City man magsugod og service uwa pagka musod dito late na. Bisa naman na. Nag-talking yung business. Sige, pasalamat. Pasalamat, Tipre.
So, hi guys. Pangunta na sila nakahiram pa ba sila nimo? Ha? Pangunta na sila nakahiram pa ba sila nimo? Happy trabato mo 1 million views ikaw host. Asa na to? Guys, hinumdum Wedding. Nagkan mo reklamo. Sabuan na ginto. Rago pa lagi nimo prol. Guwapa na stress. Pito na. Na-stress na gani ko. Sana all. Nana siguro yung trabanting busing. Ha? Nanay yung trabanting busing. Nanay nga dyan? Basin. Hala ka. Sila lagi. Sila mo nagfiguan. Pamili raman to. Asa may mo to? Labor, architect. Sige, di mo kumusugan. Gusto mo na turma po. Peter, yung punon ko. Mana guys, padawang na pag-uulis family house. Pero makapahuway ta karon. Upload. Grabe na signal. Agay mo kasang. Alas 8 na sa gabi mga kagahi. Mao ni gikabuangan nila dari. Grabe mga adik. Ano dyan ang patis pasilyo? Kailan naman sila? Namal dito si Simuno. Hindi man. Pagkita niya ni Kuan gigapos din niya. Basilyo? Ano dyan matong pasilyo? Ano sa isang pasilyo? Kung man siya kay Baong nga si diha nagsakpan man siya nga si Ibarra siya. Ah, mo dyan patsin. Liza gusto may bawan niya si para. Nanay, nag-uunas nanay yun. Adik man. Si Alianos kinangabot sa iring. Alaghan na si Irings gawas, nay. Bawa ka sa iring lagi. Ganyan nga po na. Bawa ka sa iring. Gagmay man, nag-ok. Nanihapon na mo? Wapa. Humana May ganawa man mo nanihapon. Nagkuhat mo mo. Nabuang na. Wapa ka ta sipon. Ter, did you try my atsara? Try mo ko kamote. Try it. Gitryan, ni mo na gilamian ka nay. That is atsara Tagalog. Di saan mo gusundog. Wala, jamara. Imagination. Gibutangan nila mo. Kuy naman lagi. Pasas. Special gani. Ay. Kuy naman sa karon. Dena. Tilawe lang, lamian pa ka. Puwa laman kay puwa maghangkamay. Dapat ito puti. Atuan dito kami. Maju ba? Amo isiso. Sige dito kami ba? Ah. Tuan na musulod na to kay nagkuan pasagdan ng hipos. Lami lagi tag sudan. Dapat na isuwa ni kami ng taga maskuan. Dara ka pero. Uy, suwa na. Yan suwa.